Hi guys! Nanapod ko ron sa atong studio. Sa dili pa ko mukanta na ako i-shout out. Shout out day ko ni Dungog Normil og sa mga Dungog family. Shout out po ko ni Arabis family. Si Junjun naa sa Paraiso. Og shout out sa kutatan sa tanan galyari sa Masbate. God bless kaniyang tanan. Og shout out sa ko sa Nitso Springs sa Liluan. Sila si Saddam, si Nip, si Florencio, og si Sir RJ, og mga kaubanan. Kini akong kanta, bago nga ako na-compose ron. Naotong ta nga, maganahan mo, og di po mo maganahan, comment lang mo. Libre ang pag-comment. Libre sad ang pagbasa. Ra. Okay. Sugdan ko na. Pasensya na kayo mo sa tong studio. Saon man. Pamantay klaro. Budget. Okay. Sudah na ako. Payag luyo sa bungtod. Pero ang ako tungod sa COVID. Larga. May kwarta akong gitigom dito sa kilid sa aircon. Wa kabalo akong asawa, ako lang gihilom-hilom. Ug ang gamay na kong negosyo dito lang sa may merkado. Kalbasa og lemonsito, ahos bumbay suli kuryoso. Ug pag-abot pandemya, wala ko nakapaninda. Kay lockdown gihog kanila, wala pa'y makalakwat sa. Ug ang angay na tong buhaton, ato lang kining tumanon. Dili tang magpabadlong, agwanta lang migtingoghong. Ang kwarta akong gitigom para to sa kaugmaon. Ang panahon walang nioyon, nahurot na lang hinoon. Kay tungod sa COVID-19, agwanta lang ni og saging. Wala nay lain mahimo, kay lockdown pang merkado. Ang virus gikan sa China, naghatag ka og problema. Hangtod karon wala pay nada, sana sud kay may donar ka. Ug kung kini masulbad na, balik nang akong pagpangwarta. Dili na magluya-luya, agwanta lang mig paninda. Ug pag-abot pandemya, wala ko makapaninda. Kay lockdown gihog nila, wala pa'y makalakwat sa. Ug kung angay na tong buhaton, ato lang kining tumanon. Dili ta magpabadlong, agwanta lang migtingoghong. Nagdaro lang ko sa bukid, wa ko'y kwarta nga magamit. Nalipay pod akong misis na buntis tungod sa COVID. Okay kayo. Selamat kayo.